Esteban Escudero, ang taong bulahan nga gitugyanan ni San Pedro sa manok nga siyugis. Sanglit mapakya sa wa makatuman sa gisugo kaniya San Pedro nga pagdakop Samuel Bilibid, gipawian sa gamhanang manok. Ugdungan sa pagkahanaw ni atong manuka, si Esteban sa hinay na ibalik sa kanhi niyang kahintang nga pordo. Uban siyang higala nga si Goliath, na saya sila sa usa ka balangay, ang balangay sa bagatay. Diin magsugod ang laing kasugiran sa ilang duha ka kinabuhi, nga maoy ang pasumpay siguro dawan na Kining tanan, buot ginis Ginoo. Sige, mga utan na iki, murag. Tingkagulan ng tiyan ako da, gutom na kayo. Kinahala pa kita arang-arang trabaho ni tiba na Kana bang pangdisinti sa gamay ba? Ronsam lang yung trabaho ka. Nagaw bitaw ka nga parehas tan duha kag may kitag grado punta sa tersiro. Wow, may gagmay tagrado. Di ba ko kita garang-arang nga trabaho mo? Ganang murag formal sa tanaw? Ganang gwapon sa tagamay? Bahala na, bisang assistant manager lang. Basta di lang taryas minteryo, paita ng minteryo eh. Unya, simbak ko og sugtong taan ng inday florog ni Helen, nya malipay tang inaani lang gyapon natong trabaho. Mga gwapa kay tag-asawa. Inaani lang yapon ta, si pultiro lang yapon. Da, oo ka man. Ang importante ko niya, kining atong kagwapo. Gwapo sa tagwilain ba? Gwapo gutaon. Gwapo lagi, pakalitan ta. Pero tutukan ta, ato na, murad na kula. Bay! Bay! Oh! Bay siya! Ganit lang ha! Dayon sa duwin ha! Lingkod sa diri! Ha? Dini lang ta magsulti. Kana si Tiban o si Goliath. Igunsa mo man sila. Wala mo kilabot nila da. Pero, lian na sila mag-star din eh. Unsam na sila, mga ulitaw? Wala ba kumahibaw? Siya may baw. Imos lang gipatipon din sa pagpuyo. Nya, wak ka mahibaw lang pagkatao? Ang nahibaw anak ko ng duha, nga mga kugihan na sila. Makatabang na sila nako. Pero, dili na sila taga dinhi. Bibi, hayam na sila. Pagawas na. Wa pa di ka makakita nila. Wa pagit sugad. Si Munday rin nakailan nila. Nahibaw ka mas akong trabaho nga. Matag sa Badurag, Domingo ako ipaulis ba? Nakasa din ang duha. Wa akong ingon nga nakasa sila. So pagkahibaw kong nangulitaw sila sa among mga anak ni Munday, naglagot ko. Bueno, dili na lang ko magdugay. O, sultihin ang imong nga sinagop ha. Kung mangulitaw man gani sila sa akong anak, kinahanglan maghinay-hinay sila. O ako ang unang ilang atubangon. Len, asan na yung Len? Dili lang ha.
Nanay di ay nito. Di ba lagi ko? Ga, sama sa kung na nilang tiban good. Ni Kulyat nga nung sulat pag na sila nato. Untay, magkauran si tatay. Si tatay man sa good? Nga na masukom sa siya nga, doon ay mangulitaw na to. Butan, mga daga na sa ta. Bitaw. Sa paguday na nitiba ng gigulyat ng mga ipog na to. Ito sa Linba, mga butan mo na silang duha. O hinoon. Ako sa dihalin di, ako na sa pulis at ito sa bibig. Nagadaot sa good, kaya mga pobre mo kung na sila good, bati kayong mga trabaho. Pero, naging ako si Teban nga, nangitagi ko na sila trabaho, kana dyan ko ng arang-arang. Kasi, mura bang nakamatikod ko nga naibog kang Teban. Subad ay, nakakaunahunaan na ha. Ay, wako na. Ikaw, pamaibog ni Gunyat. Len! Day! Ano si tatay ninyo? Tama dito, Nay! Nilakaw! Kining inyong amahan, di yun hisabtan. Sos, kaya ning inyong amahan. Ako man hinoy kasukan kung dunay mangulitaw ninyo. Ikaw man good, Nay. Ngano, sumbong-sumbong mga ni tatay nga, nang litaw si Goliath o si Tiba namo si Dilen. Bitaw, Nay. Musa man di ay. Musamot ang kasuko sa inyong amahan kung adto sa lain mahibaw. Dawas pa. Kung alitaw magana sila. Oy, wa baya ko magsugo ninyo ha? Amon duha, wa ko magsugo ninyo nga sugta. Dili pa klaro nang ulitaw, Nay. Suwat pagod to. Bitaw, Nay. Sulat mo lang itong ilag padala namo ba? Waman may personal ha? Giingnan ra ba kung tatay ninyo? Nga dili na gyud makasaka ka nandro ha? Unya, amo lang dayong abugon. Lang sa gayo na kung manghingilin mi. O, siya man di ay? Unya, kasukan ko sa inyong amahan. Naibaw man ko naiba kung nga nang masuko. Kaya mo mag-iingnan nga, mangangaot lang yung taon tuglubong anduha. Ge, pero dagkon yung taon na atong mga anak. Aron paglikay sa disgrasya, ayaw pagpataka og dawat og bisita din sa bahay. Kaya mo'y maminyo sila sa dili mayong kaminyoon. Hasta tang mga ginikanan, mag-anto sa kaguol nga magsukong nila. Sobra naman sa nang imo din siya. Unsa may imong pagtuo? Ato hingin lang ng mamisita sa atong anak. Oy, ngilad tayo. Nganong nilad man? Ngilad lagi. Nganlan ta nila garbuso, mapahitason. Di ba ngilad? Bugo ka gyud Munday. Simbakog mo sugot si Inday ug si Helen yan ang ginganlag Tiban og Gulyat. Hasta ta mo sugot lang ta, minyo sila ng mga tawhana nga wa ta maswito silang kaliwat ug unsa niya na sila. Gawas pa ka ng ilang trabaho, dili makabuhig asawa. Pero din siya. Pusto na Munday, di na ta maglalis. Ako makay hari ning panimaya. Kumo ako ang amahan. Paining walay asawa, maglakaw nga maginusara, ayaw pang gabong nga baga-awitan sa langgam. Hoy! Sige mo kanta-kanta. Doon na may kwarta? Matay na parang rabagin taon-taon. Aw, maningil pa hinuon mi kay upat naman ang akong kubrahonon ba? Ang ako, 5 sa tag-10, doon ako'y 50. Unya, wa matay bugas. Wa tay gas. Wa tay sudan. Aw, may kaso na itimoy. Ugmala ta mga on, di pa bitaw kakamatay yun. Ug mahinon, kamatayon na ka. Bitaw na itimoy. Nakalaw na tag masinita sa rumuratang kwaknit. Di na ba, boy? Siyaro naman sab. Wa gi mo'y kwartang intriga diri nako sa inyong kinitaan. Bahala na, boy. Sige.
Pangita mo inyong kwarta. Pangita mo inyong subaruno ninyo. Arin ako. Diaran ni Tiban. Kini kwarta man ni. Ato ni pikpikon, ato ni patimbang di ka kwarta na to. Ayaw naghilap ti Goliath. Tingnan mo man. Usaon ba dahil ni mo? Ala ginig bugal-bugal eh. May lang linggo-lingkuran. Kurang kasapi ta na. Dungaga pinuto na laing latam, kasapi pa ta. Ano sa kabaguliyat? Nalimot ka ba? Nga souvenir kini nato nitong delubong atong gisapawan? Nadugkalanin nato, nagkahot ni nato. Ug gani mo ni nga importante kini sa tong kinabuhi kay ay kita ka oh. Tanawa ra gud ni. Got. Aldi ni got. Got? Kinsam nas got. Nagtuo ko Goliath nga kining got nga antingan ni tao. Kay dito man ni nato makiti sa iyang lungon, dili ba? Got, no? Di ba noy ka ng got, noy? Kanding man na? Di lagi nga yun ni tao. Di lagi, noy. Kanding lagi na. Got. Unsam na got sa inyo. Di kanding. Oh, di ba, spelling anang got ko man? G-O-O-T. Ay, pataka ka lang. Ang spelling sa got, G-O-T-E. Dili, noy. G-O-O-T. Mao na got. Pagut-gut niya. Salamat, Lord. Bili ha, Tiban. Yes, sir. Gwapong Tiban. Kasi buhat eh, ibang ugalit. Ikaw, lingkod ko yan. Ulit. Ito yato. Dahil, Lin, Ah, ayun dahil si nanay ni mo. nasusod. Natog na tingali. Si tatay ninyo. Tuwa man siyang trabaho. Kay gipyalan man siya ni Mr. Maturan sa panagat. Ah, di ba? Arang-arang yung taon. Kining, nanuyo mo kuno si tatay ninyo na mo, Dead Lord. Dili kay nasuko. Kuan lang ka nang igihan na kay to si tatay. Di ang lagi mo Tiban. Goliath. Uy, may gabi ng muday. Matay, nakatugaw inom ni siya pagkatulog ng da. Dito lang. Away sa pa yan. Pero, mibangon lang gid ko, kay doon ako isulti ninyo. Kining ako, dili pagpataas, magdinay ka na ilang good Tiban, Goliath. Unsa man, nakagusto ni mo ni Flor o ni Helen? Nangulitaw mo? Kung mao, pangita mo laing trabaho. Kay ubos na ka ang pagtanaw sa akong bara na inyong trabaho. Unsa to? Kanang, unsa ganito? Si Paul og Torero. Si Punterilo? Mao ka na. Aron mo makabisita din sa bahay nila ni Flor o ni Helen. Kinabuhi sa tao, Goliath. Kaniya ito, nagkaagi kong milyonaryo. Ipatay ko ni Don Miguel. Ito ko sa langit, sa tubangan ni San Pedro. Nagitagaan ko ni manok nga ogis. May nagkapadato na ko. Kunya, ang kwarta lagi mo ay gingon nga the root of all evils. Mo ito nga, nambukiro ko. Munang, nahitabo nga, nibalik sa kong kapobre. Karon, mamipti na lang ko ni mo sigarilyo. Eh, sigarilyo. Unsang trabaho ang gusto niyang sundan? Unsa man sir? Sales representative sa among gusto. Ha? Uy, kumao mi anas. na sir. Mayo kay mi anas ni Tiban. Aha, alam mo sir, nakagina sa kong pamaligya sir. Kay, dahil ko sa nga, ibaligyan na kong kapon tatay, waki bawas tatay, igukod kong sanggot ni tatay. Nga gani kay nakalihay ko sir. Unsa pong graduha?
Ako hinoon, sir, kung mapalantag ko mundang, abogado ng tarong ko. Pero, sa akin nga, problema ko kay tatay. Sige lang kapili sa tigbakay mo nang. Mura gini akong grado, sir. Di ay. Ako, sir, papay noon ko matagat sa Biaba, sir. Engineer na utak ko ron. Bueno, ibili na inyong address. Kung ang inyong doon na may telephone number, ibilin lang kay tawagon talang mo, mandawat mo. Sa gasa ta-apply, huwag mong gimidawat na itong trabaho. Saan man eh. Aron sa rin nun abtik ta di mukiat-kiat sa tagamay. May nini, suot na simbahan, mag-amputas niyo sa ninyo para makasuot ang trabaho. Sige noy. Kapag bata. Ay, paglabang nini, mga jeep, maliksan ka. O para ba ka ma-insure? Insured ko na eh. 40 stocks lang. Tapos ka mo. Ano yung labang? Pagdali. Buti. Ba ka ng mga jeep na kumbalik ang tignaw? Dali, manood dali. Kasi kasi makililimos, pag-iwan sa taglimos, mumpay. Huwag inisor na itong bulsa. Dali, arita dali. Asa man importahan simbahan eh? Narasunahan. Nay, ugbok taron din yun. Narabay nagang sugat. Si tatay mong sagkot. Gusto mo sa si tatay ba? Kaya kung kanang sa sementeryo lang ang ilang saligano, di man to sila kabuhig pamilya. Murag nagpasabot ka nga naibog ka ni Gulyat, no? Balya, oy! Buta mo sana si Goliath ba? Nya, nga nang mamani mo inas tatay. Ikaw ka pinangatarungan. Di ko, oy! Ang biblang tatay, nakagusto kong Goliath. Sumutaan ang tao sa Loyola. Kaganina, kaganina ko nagkabantay na ko niya. Kaganina ko nagkabantay na nagsunod-sunod na to. Pas-pas ko na naglagaw. Tara. Murag lain na nida. Sa may una-una ni mo, managan ta. Siya managan. Abi pa lang niya ang taon na talawan ta. Manungkul ta, musukul ta. Musukul ta? Unya ka na to. At na to. O sige, dito ka, Rico. O sige, tara. Pinuti. Ha? Pinuti? Putol nga pinuti. Di mo ni pinuti na eh. Saan nga? Batuta man eh. Pagbayong. Anong isulan mo? Ipatasin mo kamot. Ipataas! Huwag ka kamot. Ipatasin mo, Til! Imutil! Ipataas! Aduha! Ang kapi bila. Bay, di magpabagtang tao ba, bay? Ha? Pagsisayo Kamigo lang ko sa inyo, bay. Oo. Saman? Kamigo lang ko sa inyo ba? Yeah. Ikaw man kung nangita lang magtrabaho ba? Trabaho? Manghatag kag trabaho, bro? Yes, sir. Oo. Trabaho, sir. Yes! Trabaho mi! Muna mo ipangita, sir. Ako si Limahon. Kamu, kinsa mo? Si Tiban ko, sir. Dito sa mo, sa tawagan ko nila Jeffrey. Si Goliath. Guli for short. Kanya, kailan may gusto niyo, Sildo? Bueno, sir, di makikutan tong argabyado. Bisag, kapilas libo, okay na. Bisag way, is-isis o pag-ibig. Ako hinood, sir. Bisag mga 2,000 lang. Basta pre baboy kay kaminyo na kay ko.
mo na yung baya. Ano din may trabaho din eh? Ay, saba. Saan mo na mo pistola? Saan mo na mo? Kwarta ang tuyo. Kung saan lagi ni na? Trabaho ang kami. Asan na ini? Kung trabaho na to, sige tag-barbaro din eh. Bupo. Saan may pagbuhuaw eh? Koy, saan ang trabaho na to? Sige lang tayo po eh. Muna. Ay, saba. Ay, saba. Sige na tag. Hindi ka na to. Ay, saba. Sulti. Ay, saba. Ay, saba mo na yung trabaho na to lang as kayo. Ita di aning trabaho na to. Sige, gupo-upo. Lihat, mo na yung trabaho na to, ay, saba. Ay, saba ha? Sunod mo sa ako. Ay, saba. Dami sa ako. Ha? Oh, saan ka? Ku! Ay, saba. Ay, saba. No, sa katotohanan nga, diretso lagkat-kat diri. Huwag mo manuktok sa tibay. Sus, paitaan ninyo. Huwag ko kasabutan niya itong trabaho eh. Bitaw tanda akong sabo. Basta importante nini nga mao na itong trabaho. Ay, saba nga. Oh, nitsit mo lagi. Matulog, sunod ta. Ha? Trabaho mo nila ito, walang tagakwarta. Oh, sige, kat sa ta. Oh, Oh, sige, bahala na lang ni. Trabaho mo gani. iwata ko. Oh, May elevator niya. Kita pa. Noy, sa may trabaho na to, huwag ko kasabutan ni tao, Noy. Basta bitaw ko, as kong kasabot. Maghuhat lang ta. Ay, saba. Kining trabaho mao kining operasyon sakmit. Aw, di ay. Arang-arang na rin is panulis. Dali mo nga rin. Kamuy so diha. Nasa ko. Iuni ninyo sa pistula kanang babae ug pangayuan ninyo sa iya ang bag nga may sword nga 700,000. 700,000? Siguro agi ninyo pagkuha by hook or by crook. Adto ko sa luyo sa inyong magpaabot. Sige. By hook or by crook? Lihat, wadyo kong kasabot ini. Tiunan ko ng pistola. Sa mga ato, Noy? Panulis ng ato? Di tingali. Operation Sakmit. Police station? Hindi. Ano ito na yung pistola? Tiunan mo ko ng babae. Oo, di ano? Andam mo na to! Nanaknam ko na ito bang ako? Sandali ito ba? At tapos babae na! Bili ako! Tang, tang, Unsa tang. man ninyo do? Tolis? Andiyan, Tolis. Aming pagkawawi, ha? You're insulting our personal capacity. Sipagto mo na mo, mga Tolis, ha? Dili ni tulis amo day. Mao kini gitawag og operasyon sakmit. Kwartang yung tuyo? Oo. Kwarta. Naaman ko nos ba? 700,000 centavos. Di ay. O dali, bingkod sa mo. Masaylo ang taon mi ma'am. Kay abi ni mo ma'am, mag-taon mi kalibutan na to ang magibuhat taon.
Bisan mangutana pa ka na ako, ma'am. Day, wow ka lang. Ma'am, isuha lang ini. Huwag nikaon sa ako. Ano gahubo man ka? Saan man good, ma'am? Yubuan mong good ito sa prisuhan sa mga piniriso. Na, gitagaan sa kong sir of t-shirt, masilungag ang liog. Ito nga, samtang naglakaw mi, ma'am. Yan may mga hinaya, ma'am, akong gihapit na mauni. Di mo sad masod, ma'am. Wala nga, ako na rin gisagbay. Nay kwarta do. Daray na sa gawa sa kana. Dagan ng sobra ihatag na yan nila. Mau kang mulutong, pan. Sayo na. Karina naman na. Butangan og tubig. Unya, pormahaw nagpan. Ibutang sa turno. Hindi gawas. Luto, para na. Paan ba nga ako ulit? Kurang ni tangki. Ini ako ni Tiban. Oh, Mo sige tawag og pan di mo nay. paan di mo na eh. Oh, kang imo sa mana? Mo na paan di batuta. Pan di batuta. Be, nakabangon na to sila be, anak mo. Pasong kayo. Ibaw ka ba? Ano man eh? Ilang paan din nila, ki? Ano man eh? Doon na itlog. Luto na ka na ulit. Dugay pa ni maluto noy. Ibaw ko ani. Inurasan ko ni skumutok ko. Tanda mo, buksay? Para haon ni siya rin. Diba? Lilimugsay tao rin. Anong ba nagpalo-palo? Dito na yun, mo na interno? Mau lagi. Saan mau ni pana to rin. Hindi ka ako. Nasunog lagi na. Umasa man ang pagkabuhatan ninyo. Paeg, sir? Overcook, sir. Overcook good mo sa... Pagkaway nada, anak. Anak, pahawa mo ka rin, eh. Dili, sir. Palit mong gyapon mga tao, ana, sir ba? Basta ingon mo si Tiban og si Gulyat may giluto, ana. Bisa ko sa parasyon na lang. Hindi akong kinala ninyo. Tambal sa skaburi, sir. Tinunod, sir. Tambal sa buwi na. Di na yun, mahimo na. Sus, di makadawat na niya trabaho. Kung gusto ka mo pauli, ikaw na lang pauli. Basta ko, I will never come back to Sorrento. Hindi na ko pauli. Pero noy Tiban, lisod mo ko kayo, noy. At sabi na kalisod, God. Unya sa man, di gyud pa uli. Di lagi kong pauli. O sige, bahala ka. Ako, basta mo mauli gyud ko. Agto na ko noy. Dinsyo! Niya sila si Tiban o si Gulyat ay! Uy, kamu na Steven o Gulyat? Di, likod. Likod. Oh! Oh, kumusta man mo? Akining, hay may Tiban, hay may Gulyat. Ini. Kaning siya tayo si Gulyat, kaning sad siya si Tiban. Adi ay, akining pirmi kong makakita ninyo, pero wala na magkasinati. Dungod kay, di mako pirmi din sa bahay. Pero may kita ni mo ni ba? Pero ka na mo tagbuan ka ng padulong ni sementeryo. Tinood na, Noy. Na akong ganig, multo ka. Abi ninyo, nalipay kay kung nakabalita nga nakakita na numog trabaho. Sa Kaloes, Ginoo, Noy. Tagpila man to inyong sweldo. Kamay ragod nang. Tag 5,000 ragong buwan. Ha? Uy, dako na na. Pero may uminto na nang. Mahimo ng 20,000 ang buwan na. Matag-usan ninyo? Kamu, Gulyat, ikaw, Tiban. Tuan naman ka mo siyudad magtrabaho. Pag-anhianan niya mo din ato, pumisita mo din, he. Oo, hoy. Natural lagi na, Noy. Wala nga kami matag sabado kay di ako na mo. Hoy, Dayflor, Hilin, pagpalit mo dito kilang mainom, di atong resibihon ang atong nga bisita. Sige, pagpalit mo dito. Wa gamay da? Wa ginoy sa gamay. Aw,
Di ay noy do sobra na ko noy. Nay na. Kay ang sa gatos niya na atong ibayad sa utang. Unya, dosa man rin. 200 mo ka. Dili 200 noy. 2 pesos o 25 tabos. Di man na makapalit og bugas ana ha. Gulat. Gusto to day. Makakwarta ro ta. Oh, sa unsa man noy? Ang ato na mga sukis minteryo nga to, giminti na mga lubong, tigubra maro na to. Ay, gusto to. Tara, pagubrahon to to. Litiboy! Litiboy! Ato sami ha? Mawala sami! Balik bayanin mo ha. Sa tanang tao ning kalibutan siguro noy, kita mo ay labing makaluluoy. Alam di ay, sige mahay. So kung ginawa naman na. Kung magmahay tinuo noy, nagmahay ta nato kay di malas kita. Yun na. May mayo ay. Unsa man? Paminaw ha. Sinudensyo, mayo naman kayo nato. Yung nagtuman, nagkatrabaho lang ta dito syudad. Yung nagkugay tag-sweldo. Ato nang tinuto ng ilang mga anak. Ato nang ulitawan ba? Huwag yung tinuron. Kunya, pakasla na to. Bahala na. Hindi gumans kasal, may bawas na din siya nga. Watay trabaho. Total, insured naman na to si Florong Silent. Di ba? Ang iwan ninyo. Hawasa ang bukog sa lubong ni Don Andres Bermejo. Kay gipangita na siya mga anak, ipabalhin sa laing lubnganan. Ihuman ninyo anak, ang bayad, diri ko anak ko. Ha? Kaya ba napita noy dulong? Diha ko sa dito dapita sa sementeryo. Klaro man ang lapida na may nga Don Andres Bermejo. Pamalagay din yung litiban. Tapos ganina araman ta nangitaan ni Noy, wak mang gyud dinhi. Dito. Oo, to. Tanan na tang ni Dulong ni, ay, ato lang to si Dulong. Hai na bitaw ni litiban. Wak man siguro ni tao ni, eh? Iya lagi din eh. Ato lang pangitaon. Kita lagi ni. Di apa, kita na tayo na to. Kisa tayo mga na to, Noy. Don Andres Bermejo. Don Andres. Bud lang. Yun na. Ngunit sa nagkandinga na. Bawa mo, Noy. Inihira man to. Kasi ka itong ganding ano? Huwag mo itong higot. Tinuod na, Noy. Kinsa ka to ganding, wa mo ko kita ganding sama ni ato dinis bagakay. Dili ba? Muna. Pintik-pintik ang kulor murag nataas og sungay. Itom og puti. Hindot kay daraon, di ba, Noy? Yun na. Umalik ta ka to. Yan, dali. Salamat lang. Dali guliat. Mabuti gabi inang. Umayasan. Likod. Salamat lang. Aray! Ano ka guliat? Sinuyaki ng aking lubutin. Pasaylo ako doon. Ano mo? Sige. Naon sabod ba? Noy, May gabi din ano eh. may suyak mo rin yung bangko ninyo, Noy. Pero, uway kaso. May gabi din, Noy. Ay, Munday. Ay, man ditong duha. Gawas sa kanya ay mga bisita. Pero may bitaw na, Noy. Kaabot tala sa inyong duha, ha? Diba, Guliat? Kinalimpyo pa magod sa kusina. Bago pa magod may nga ni hapon. Sige ha. Sabi na kayo. May day mo na, kay busog mo. Wata ka timing. Mahal lagi, Noy. Oh, kini, Nilisyo. Likod na, likod. Ay, alam mo ba? Ayaw, likod lang. Sige lang. Sabak lang ako, sabak. Kang mo lang din likod. Kang mo lang. Kanusa man dahil mo mamalik sa syudad? Sa inyong trabaho? Sa sunod semana noy. Kuha man gud may file may vacation leave kay gisipon manggug ko. Oh, di ay.
hinaot unta nga magmalampuson ka muna ng inyong trabaho. Oo, natural na din siya. Yun na din siya. In English na din siya. Nasayon ka ba, Noy? Nga kami ron sinitiban, kami rin magbuot kung pila ka adlaw ang among bakasyon. Pila ka simana ang among bakasyon. Pila ka buwan ang among bakasyon. Pila ka... Tinood na. Di man tayo si Tiban nagsigulyak. Pagkagwapo sa duha. Buyag day. Niara ba na kurikong? Kasugod na raman nga ako. Diriling ko. Sige, atubangan ninyo inyong bisita. Ha? Gusto nga. Tubangan. Ako tao na. Ako rin. Dribos. Interchange din eh. Diri lang. Ariko? Noy. Oy. Tiban. Gulyat. Dili magpangayong magpagabi kayo ha. Kutublas alas 9. Ha? Sa buntag na eh? Sa gabi eh. Sige. Alas 9 rin may kutuno eh. Oh, kutublas alas 9. Di na mo, ano yun mitog? Dili, kutublas alas 9. Ha? Okay na din Sige, siya. Nay. Basta ikaw na. Katawag na lang, Nay. Ay nalagbangon, ha? Bye-bye, tay. Wow. Lord. Wow na lang kadlo. Nge. Natiba. Lord. Nge. Len. Imo na. Ako na ni. Lord. Imo na ni. Kaning Gulyat, Tiban. Unsa man din yung trabaho dito sa syudad? Unsa man yung buhaton ngadto? Nami sa opisina sa bank. Kalmar ko kay good opisina sa bangko ba? Kay kamao day ka mo type Gulyat. Oo, sige bangaan ka na ko. Kusog na kumutay pa. 150 minutes per words. Asa ka? Sapa na. For your information, ang trabaho ni Gulyat, pag-type, pero ang ako, pag-ihap sa kwarta. Kubalan ko nindila na gawad. Ay hapon, oy. Good afternoon, oy. Asa man mo? Ato mi sa dagat na manikop mi kagukoy. Nami nakalimtan dito sa minteryong kaot, noy. Amaw. Ang ato gipangita, Andres Bernijo. Unsa man na siya? Andres, pero ang apelido, Balulho na. Balulhom rin, ano? Sipiat ko da. Pagkataw to. Pariham ko lubot na eh. Lutiban, dinhir lagi to. Lugawan, magkalit. Basta nakita yun ako, no? Dinhir yun to. Amaw ka man ka. Uya lang kong dagan mo. Ika nara. Dinhir ito to, noy. Nawagtang man, tagulilong siguro to. Ang ato gipangita, Andres Bernijo. Di man nila. Sige. Andres Bernijo. Kuliat! Noy! Dala! Diyan na kuliat! Ha? Diyan na! Teman! Tara ba? Mo Noy! Andres! Raman ini. Bibi, wani. Wala na po. Andres! Andres ho. Si! Kanawa. Diba? Mau ni. Mau gigulit. Andres ho. Klaro naman ano eh. Don Andres Bernijo. Ang saman? Kuhaon na to na itong pikong pala kay lungkabo na ito ni. Ayaw sa. Dili mayo nga karonin na tulong ka ba? Ano ni? May adlaw parang dako. Makita niya tayo nanihilin ng floor. Mauwa ta. Oo, saan no? Mas mayo. Ugma na lang sa gabi eh. Naglibog jud ko na tong duha floor. Hasta bitaw ko. Ano ba hikutar man ta ang duha nga? Sus, di man na sila nato trato eh. Bitaw no? Nanguya pa man din na sila nato. Wa man kaingon. Pero Flor, nagtuo ba ako makadigag yun na sila nato. Oy, Lin. Dili na lang na sila nato tagdon oy.
Abi pa lang nila ni Tiban o ni Goliath, nakagusto sa nila. Lord, maluoy ba akong Tiban? Pero, lain sad kayo kung ako siyang sugton. Wa man gayto na ako sugda si Edgar nga, gwapo pa kay tusanan. Katong nagtungha pa ta dito sa syudad ba? Dato pag yung kayto. Kini man si tatay. Huwag silang panaway. Kaya kung si Tiban, naalang sa cemetery magpuyo. Huwag maon man igulit eh. Ano, gimo mo naman ang... Uy, gimo mo naman ang tabla, birahon tabla na, Lumo naman din nila Oh. Oh, sige. Butas na paslat. Butal din nila to, kaya para makaiwag sa gamay. Oh. Sige na Ato bitaron. Gahi mo kayo, Noy. Kuutan na na. Kuto na itong buko gani. Tine. Walang kilibirang nahiwi ah. Sige. Dila kulit. Oh, sige, Noy. Buang ako ng kamot. Oh, di. Noy. Pitap. Mo ni ikaw sa mga karantaw gulit. Ay, bustipul. Bustipul? Oo. Kung saan ang bustipul, Noy? Ay, magkabasta ka ng kao ko nga. Nandun ka sa Lidan Tarsan. Huwag ni panutot. Mura man ni ko, ano luna. Ay, bilig una, oh. Huwag yung madunot. Sinuod na ni, Basig na pailain din hino, Di na yun ni bustipul. Istipul na yun. Nutiban. Noy, tanawar ko ng kalabira sa dato, Noy. Nay, ngilaan kita naon. Mas nindot pag huro tanawon ang kalabiras pobre ana. Kay mo pahiyom pa na to. Kaya giwian ta. Ay, pagkatawa de Guliat, tiyaon ka. Nya, Noy. Saan mo tanin bustipol? Labay ta lang ni. Ito na may mugamit ani karon ba? Ang ngayon man is mga bumbiro siguro. Ay, bumbiro mo sa kinikaw, Ay, binuwang de Guliat. Naku pa kayo ni kagamitan ka, Imuon taning souvenir. Souvenir? Oo, nakakimtan namin Ay. Yun na. Gusto mo ni Guliat? Papil. Suwat man Ha? Suwat? Oo. Bikin na atong basahon. Klaro ka? Oh, klaro ko na kuha itong ispat, be. Basta sugaan lang, klaro ka ni. Oh. Kasayuran. Kasuwatan din ni Guliat. Ako, si Don Andres Bernijo. Mukumpisal sa matuod nga ako nadato gumikan kang gut. Gut ni? Dili ba no'y kinisigot? Nasigutan naman ni nato? Dito gili sa baldi katong dunay litra nga ang baldi ni gut? Oh. Gut no'y. Di ba nasigutan naman ni nato no'y? Katong baldi nga ito nakitaan nga dunag limarka nga ang baldi ni gut? Gut. Sigot sa tanang higayon naghatag kanako og katigayonan. Daghang kwarta. Kay kini siya dili kasagaran nga kanding. Kanding kini nga engkanto. Nga sa iyang sa dihang pikpikon mo ang iyang tiyan, mooy mugwa sa iyang sangpot ang daghang kwarta. Steven? Kwarta? Kwarta? Kanding nga malibang o kwarta. Nitiban, hain magkaruming kanding nga, no? Wa ka din ni Guliat.
basig ni Ardinis Lodge lungon. Unya, maato na ng kandinga, ug madato na ta. Laliman ka budugod, ug kandinga malibang ug kwarta. Tanaw mo to dito ni. Bisag di, basig di ay dali dito. Liman mo ko kag kwarta nga malibang kandinga, o kandinga malibang kwarta. Tanawag may dagulat. Dili ada sa ilaw picture. Sagpao pinunta na ning bukog ni Don Andres noy. Alihay lang. Ha? Uy, siya uban dia. Uban din noy. Dito ka sunanoy. Nawari. Kwarta na ni. Ang itong baldi ha! Sos! May paikay nawa ano ka ang baldi? Sa! Pero noy, kinahanglan pangitaon dito na to ba? Kay gino na ako, wato'y bilitong baldiha. Pero importante mo kayo ito. Di kayo bakit ang baldi? Isuti ka diya. Oh, may ako'y nagkawa ako. Ako may mong kasapan. Pero, bahala na noy. Bahala ka sa tabang abot. Pangitaon tayo itong baldiha. Daan pagikot ang baldiha, Guliak. Nagkahibulungan gito. Kay kapila ko lang tuling kore, wagin malupyak. Oh! Ang suwat na yun, Tiban. Ang bertong suwat na yun. Wa pa man na ito mahuhan o basa, di ba? Ato di ba subasa? Suwat? Suwat ba? Pabato ni mo rin? Oh, gisuto ni mo sa imong bulsa. O, di Si Got og ang balde kinahanglang magakauban. Kung bisan hain kanila ang mahimuwag, way bisan usa kanila nga kapuslan. Bisan kinsa nga makahupot ni Got og sa balde, usa ka bulahang tao. Kay siya mamahimong adunahan og magapuyo sa kabuhong o kaharuhay. Pas kang lamian, Tiban. Kung ano mo piksata kini mo? Balik. Piksat. Sigun sa ako na tunog, di yun piksat. Sige rin mo. Ako ang geng aksyon nag duk-duk sa bato gani. Paboy no. Kani tanan ako paliton, pero kana 1.20 lang ha. Disol ka na, mo rin piksat. Ikaw tanaw dito mga tao, pwede ba rin piksat? Uy, digyo. Oh, digyo ka na himo. Basta ka na 1.20, gusto ikaw. Wala nito. Wala nito? Kaya pagkapin ka na doon. Kasi body di terpiksa. Kahit ka na niya mo, umot, unsa na baldi ha? Buhat siguro gini. Dapan. Nipis mo na di mang piksat. Amo ng balde mo. Baldi mo, baka ba na mo kibayaran? Ito bata. Ara. Amo tao na mo, amo tao na. Kaya mo na, bago bayar ako. Bayar ako 2 pesos. Oh, bayar 2 piso ko sa. Oh, bayaran na mo 3 mo. 3 ka dili ka na himo. Wa ka na. Ambil na mo, balul. Ilisan mo manok ko. Ayaw dili ka na. Wa kini kinahanglan gani ka. Negosyo. Pero mo, pila may palit mo na amo lang ng ulian. Pagsaba ha. Sekreto ni natundo ka. Unya na lang ta mo saba kung madato na ta. Musika ron nila mga mata. Tinuod na eh. Pagkawa yun ako magdahom na eh. Pero, Lutiban, ang kanding ba? Ang paris anang baldi, asa man na ito pangitaa? Yun naguliat. Wa pa man ito matiwas og basa ang suwat. Oo, no? Yarang suwat. Ayuhon tani pagbasa. Niti. Ko'y basa ni Tiban, be? Kusga ha? Oo. Larohag yung basa. Sigot ang kanding kahibulungan, dili mamatay. Ugway kamatayon. Lahi sa kasagarang kanding, sigot adunay buot, taas ug sungay, ug dunay balhibo nga daw gituyo, pagpintal kay nagsagol-sagol ang puti ug itom.
kinsa ang makapanag-iya ning duha ka butang ang balde paris ni Got. Kinahanglang magtipig sa sikreto may tungod sa kinaiya sa maong kanding. Kay higayon nga ipanabi kini ang maong kanding dili na muhatag og bahandi nga mapuslanon. Kini ang kamatuoran nga akong ikabilin kang bisan kinsa aron usab makapahimo sa gahom sa maong hayop. Sigot ang kanding kay bulungan Don Andres Bernijo. Kita mo na? Di ko di pasaba. Sa ato pa, bisan kinsa bisag sinoy timoy pa, bisag ato ninyang asawa sila si Flor o si Hilin, di ko na to sila sultihan. Pero ang kanding lagi ni Tiban, naa na laging baldi. Ang kanding ba, asa man niya tao na ito pangitaa? Apan sa suwat ni Don Andres Bermejo. Wagid na ibutang siyang suwat. Kundi niya ibutang ang kanding sa dayon niyang kamatay. Bida sa tawhana, eh. Limot-limot man sad. Huwag ibutang pa ito niya. Di ko na ito maglisod ron, papagita sa buong kanding. Kung gibutang palangon ni Don Bermejo siyang suwat, kung niya ibutang ang kanding, yabaning gibilin siya mga parinti. Sayon ron ta kay Guliat. Wala kita tayo problema. May mong to na to, pangayoon, no? Ato bang paliton? Di dato nung taron ta. Ang maayo na Tiban ay, subayo na nato ang tanang parinti ni Don Andres Bernijo. Simple do ato, Bernijo. Bernijo. Mangutana ta sa iyang parte sa iyang kinabuhi ba? Kani atong buhi pa siya. Ug labaw sa tanan, parte sa kanding. Gusto. Gusto ka to, Guliat. Subayon to na to ang iyang mga parinti. Eh, siguro nahibaw ginihain ang maong kanding. Ug sa ingon niya na, maggamit na nato ang balde, ingon man ang kanding, ug madato na ta, di ba? Oh, di ba? Giingnan pituti ka. Oh. May. Wa naman din hinoy. Biniro mo dito. Amo tong kanding nga. Nadungog na to ang iyang tingog mo niya karon naman din eh. Bisag ako noy. Musa mo na. Oh, dat. Ditawag tas kanding. Ay, oh. Sini timos. Ya, balik tas agit. Kana? Datoy. Di lagi lang nin, manahin lang lagi ta. Ya, usaw man na masuko mo sa tatay. Itabi ka kanimo na to dito sa nanay. Mehe! Mehe! Ulit! Berka! Berdili! Noy. Nanang kading. Dili kanding. Si Flor, si Hino. Udah, usaha mo na ito buhat na ni. Go! Ya, ubanan na to sila. O sige. Ni mangita pa matas kanding. Namay mo pala bihon. Si Flor o si Kanding? Gusto sa no? Alala ko Flor noy kay wala ra bilay nga gayon di na ta bumisita sila. Kay gidunat inter na ta sila. Ubanan na to sila sa sapa. Unya idiga na to ang atong nag-urus-urus nga pabati ngadto nila. Di ba noy? Tara. Let's go. Let's go. Day! Uy, si Tiban, nagsiguliyat. Tiban, guliat. Oh. Asa man mo? Asa masad mo? Ug asa mo adto sa mi. Bitaw day. Mukuyog ta ninyo. Kana kung pwede. Oh. Manlaba din mo. Gulat al samplang kana. Si Flor lay akong alsahon ay. Kung mukuyog mo, ayaw lang mo pagdugay, Tiban, ha? Basig dunay makakita na to niya, sumbong niya ni tatay. Daylin. Bahala na kasabaan ming tatay nimo. Pero ang tuso lang na namon tanan. Total, karong umabot nga adlaw basta makita lang na namo among ipangita ay buhong ginmus tanan. Kaya sa man nagpangitan ninyo, guliat? Kanding lagi. Kanding ba? Kailang kanding? Good. Kanding? Pinaragoy halin na ng kanding.
O, pila man day ka bukanding inyong gipangita. Usara day. Kay usara may kanding sa bukid. Unya, mabuhong ka umiyan ng usa ka bukanding. Basta dahilin. Makita raman niya ninyo. Siguro lagi ni. Sana, mula ko lang tayo, Linoy. Sana, ang bigol yan. Lin, ako lang daray. Lagi. Ako lang good. Lagi. Ako lang lagi. Ikaw lang ako masahon ni. Lin, maligo kay ka kay lugod nimo. Babaday! Uy! Tura ka dito eh! Uy! Inay, Unoy! kay muwa ra pa din kalin. Ay, hindi na balik sa lipo ka mag-uling ng kanti. Inay. Aray! Nawa ang kantin. Kipulungan. Oh! Wait! Sahay, di ko makasabot anong tatay. Basta bitaw ko. Mayroon siya nga, papadayon nun tanya pag-eskwela. Niya ko sahay, mayroon ka nga, di na lang tanya papadayon nun. Kung saan masab nga maghuna-huna, utro man sa huna-huna, good. Gusto unta ko ma-eskwela. Uy, kanting mo? Hala, uy! Hala, kanting tuon! Kanting pa man yung kanting. Hala, maama sigurong ipangita nilang tiban og ni Goliath. Mao tingali ni. Ato yung nasa tiban og si Goliath. Hala, wa man nahigot. Tana, ato sa tiban og si Goliath na. Dali. Wadi anoy! Wa, nakaw na lang dali. Sige! Kita nimo? Wa lagi noy, di man to paingon. Ambot. Kusukay dagang kandingan murang kabayo. Tingalig ni suot dito noy. Pagitaw na to. Sige! Tay! Tiban, Goliath! Oy, kanding ako. Nangita mo sa kanting tiban? Oh, nakitaan ba ninyo? Tingalig mo mo nalabyan nga katong taas kay sungay. Tuwan nga to ay. Ha? Ut sa binibo day. Naman to'y pintik-pintik nga puti og itom. Ha? Oh, Kumao na noy, mao to. tara, pagitaw na to. Dali! O sige. Kining nay, kaysa man tong giingon ni tatay nga dunay bisita mo abot. Ang iya ko nung agawon. Muanhe kay mutana og luti. Tagiyabas panagatan. Nya, iya man sa tong gisgutan ay katong anak niya agawon, katong ulitaw ko no ba. Giingna na ba mi ni tatay gahapon nay nga palimpyuhan ko nung taas, nya patauran sa kuno kurtina ang bintana. Maubitaw, kay dato man ang mamisita dinhi. Kalain sa danang tatay nay uy. Mura man siyag nagpasabot nga iyaming ipakita ng anak sa iyang agawon. Da, tagdo naman na ninyo inyong amahan. Tungod lang na sa iyang kalagot ni Tiban og ni Goliath. Kain, ka na mga dato? Ka na pahitason kay kadaghanan? Digid nung ko anak, nay. Parehas gi mong gwapa. Siguro doon na magtrato no. Si Flor noon, doon na. Ikaw noon.
Batu para ta, ha? Kagwapa gini nyo na, sahi sa litrato. Mas gwapo yung personal. Buyag, bisag di tinuod. Karon kay nakakita na ko ninyo personal. Kung mapalit kini papa ninyo mga yuta, kada Sabado Domingo niyan ako. Ang kanding. Huh? Kanding. Kanding? Oh. Kuha dito suga ka. Uy, di lang ta magsuka. Ha? Kay umag kita ang kanding na to, budagan na ba na? Diba? Diin magkatunggikan sa tingog. Ang tingog sa kanding gulyat. Borag, dito napita ni Timano. Dito gyud napita. Tana, maghinay lang ta. Basta dinhirag yun to, Noy. Dinhirag yun to. Dinhi. Saan ito pagkakita ang ngit-ngit man kayo? Kuha dito suga ka. Para maklaro na to. Sige, kuha dito. Watas ako din, ha? Oo. Ikaw ano ko suga. Oo. Wata lang ko riyan, Noy. Oo. Ito ba? Noy, dara suga, Noy. Ben. Oh. Mas mayo ay ipadolos kong ilong kay mapuno tas tukulingan na. Eh mayo ra makita na tong kandingan. Ikay da suga. Nya magbuwag-buwag tagpangita. Ha? Ina pidani. Ikaw na lida kay kuha mo tag suga. Ari ko dire. Dito ka. Oh, sige. Dadan suga ha? Oh, sige. Sige. Oh, sige, Noy. Oh. Oh, sige. Pangita agad ha? Oh, Noy. Sige. Bitiban! Pagdali! Ngano? Noy! Ha? Oh! Bitiban! Daw dili ka to, ah! Kwarta ka, Noy! Dali kulit. Noy! Gayong ikaw ni. Asaw tayo dito ko spy. Sige. Ha? Eh, Narutos ba yun, Noy? ilapay ng suka. Diba? Lydia! Kwartahan, Is! Oh, kulit. Naghubog ko dito kay paninyo kong kalasan ng kota. Kasan butang? Ano yung butang, Noy? Oh, sige. Sige. Kulit. Sino ito mo natog na? Oh, Noy. Natuog na. Hago ka sa lupot. Tuwan ka na. Tuwan ka na. Noy. Dato na kita ninipis ko sa akong kulit. Dato na ta. Tinood na, Noy. Bisa ako, Noy.
Gikulbaan ko. Huwag kong kasabot sa kong feeling. Tanaw to. Tanaw to, usap. Sige, hinay. Tagil. Sarap! Kulat. Nay. Sa may itong buhato, niningadagan man ni kayo. Unsa og pamandi ay di mamalita mag-isputing na tayo ni Noy. Ang sunod, ano Timoy? Nagkapa-kapa ang fried chicken. Wow. Ang hunaw na ka? Ha? Ay lang pangunaw. Hoy, pila ng kamote mo. Unya, ang atong kanon na himanton ako nabutang atong kanon. Dara. Ang atong kanon giputos las dahon. Okay, bari din na. Oh, sige. Unya, mangaon dayon ta. Uy, niya may kabaryos atong kanon. Magaon na ta. Oo ta? Kadiyo to na. Asa man eh? Pre-ubiran na nato, rudugay mo hurot. Oh, sige. Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Karon atong piyongon ang atong mga mata ug mag-ampo kita. Karon padayon sa pagpiyong sa atong mga mata. Padayon sa pagpiyong sa atong mga mata. Padayon sa pagpiyong sa atong mga mata. Padayon sa pagpiyong ang tudwa na'y mata-mata. Padayon sa pagpiyong sa atong mga mata. Padayon kamo. Padayon. Ay, nangaon naman ito, mangaon tao eh. Wapay! Wapay, may mangaon eh. Nangaon na mo. Wapay lagi. Timoy, para sa ding floor, di ba? Sa? Oh. Di ba rin? Pagtarong mo, ha? Pagtarong mo. Tug-ani ko ninyo ug diin mo kwarta. Dili ko makatuo nga makapamalit mo rin eh. Saan ko inyong trabaho? Mga supultiriro naman mo. Ang iyong pangwarta na araman sa sementeryo. Timoy, ay lang kahadlok. Ayaw pagdudak kay wa mi mangawat si Goliath. Hilom na lang ni Timoy. Just keep your mouth shut and keep your eyes open. Kaginay, unsa ba ni inyong panag-istoryahan? Ang kapunay man lang mo giskot ni Ricky. Kuan man gud nay, nag-ingon man gud si Ricky nga mag-anhian ko siya kada Sabado. Nagtuog gyud ko nay nga si Flor may tuyo ato. Hoy, dili ba ya ako ha? Ikaw ba ya? Hoy. Ay mo pagunaan ni ana ha? Dili mo angayan nila. Mga dato to sila. Sige, pangatuog na mo. Sige na. Tuog ka. Kasikas man ang imo sabot way katulganay. Ikaw rin na tuog. Oy, ikaw ra. Tugod. Tuog ako? Nay. Nay. Mga tuog ba lang sa tanoy? Ugma na ito ko ang baldi, oy. Buwang ka diha. Siya mga tuog. Matuog ka diha. Kuwao niya naglae ng... Saan ka ba? Ato ginambantayan, hindi kita mga tuog. Ita. Ahak! Di ko mo toong sigot nagbutangan na ito, ban. Laing kanding nagbutangan na. Lain yun. Kung mao ka na Goliath,
Wa gitingali mo ni sigot kagabi. Doon na eh. Nagtuko nga laing kanding ang nangitlog ng anatong balde. Basta paita na eh. Tsambalan na ito Goliath nga nag-ian ni Got ka ng balde ha. Ngayon sa umna tunay nga wala na rabag yung kwarta taon. Sige lang. Ang ko na itong balde. Balde ang itong kandi ng itlog ng balde ha. Kalderitaso ko ito. Hoy! Hay naman na! Diin ka mo itong kwarta, ha? Pakanon taro mag-ubot saging. Malik lang siguro tas minteryo na itibad eh. Pila na kagabi nga wata ito, ginatang atong kandinga. Huwag yun mo balik. Mamalik lang tas minteryo na eh. Bulit. Alis to mo, ha? Dili kayo mo makahatag og kwarta. Ayaw na magpamuli din, ha? Bitiban! Luy, luy, padang pisi! Ano, Bulat? Luy, tuwan dito kading. Ha, kamat? Tuwan dito, pagkuwang pisi dito. Tuwan dito? Oh, okay na lang. Ito. Padali, Luy, padali. Oh, jangan pisi. Kaman na pitagan eh. Tuwan dito, Luy. Oh, tara. Tara. Gila na. Kering Malboro. Okay. Tang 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 tang. Yeah! Break, break! Ayaw na nakapulinya! Iyaw! Bahala na! Bahala! Kandi mo sungay! Pasaylo alam mo din siyo. Nga mo mang kanding ka kay ang imong ilong mura sa kanding. Pasensya lang tao ni Dincio. Uli lang misa imong giingon nga Berniho apelido ni Timoy. Nga naambog puyo sa lungsod. Unsa ba? Sige mo hisgot niya ng Berniho. Bitaw na Timoy. Sulti lamig hain ang tawana. Kay sultihan ka lang niya mo ano? Maing hapon din, oy. Noy, maing hapon, oy. Oh. Dayon. Ina, tao mo? Tao tan Minoy. Ini na akong koyo, dinatao si Kurabaw na. Sa? Sus, tao tuod ko ni. Tao ko. Sa tanawin mo na ko, Sigbin. Kinsa may mga nga ninyo? Si Tiban ko na. Goliath sa kunoy. Kinsa?
Kinsa? Kinsa tingnan ninyo? Gulyat ba, gulyat? Tiban sa ko. Ha? Tiban! Ha? Tiban. Gulyat, sad ko noy, gulyat. Ah! Gulyat! Tiban! Hain mo mumupuyo. Kung ano yung namin magpuyo sila ng Timoy? Tumoy? Timoy? Kinsa man tumoy? Gulyat, ikasik. Gulyat. Kini, Noy Puro, Berniho ba'y apelido ni mo? Kuniho? Ha? Wa ako'y kuniho din eh. Nung sana ni, oy. Berniho ba, Noy? Berniho ba'y apelido ni mo? Berniho! Ah, Berniho. Berniho. Oh, Berniho apelido ko. Nga, kining... Noy, igunsam din na ni mo si Don Andres Berniho. Ang akong asawa, patay na. Minisis ang apelido. Ako, Berniho. Tipurok, Berniho. Tabi, ani. Noy, ikaw si pangutana diha, oy. Tipurok, gigotom ka? Ha? Gigotom ba ka? Dagong? Usaw man yun, dagong? May ikaw ganyan. Are you hungry? Yes, yes. I'm very hungry. Kadungog malagi ka sa in-English hungry, Noy Pro. If that is so, Noy Pro, we'll just come back because we are also very hungry. Oh. Ang sa mo, alegre makayo mo paminaw? Uy, maayo kay aniya ka papa. Aron aprobahan nimo ang among sabot ni Ricky. Sabot? Ang sa inyong sabot? Gusto ko nga magbanos-banos may pagduma sa imong negosyo sa Manila si Noy Ricky. Ikaduha na ko katuig dito. Siya na sad pagda dito. Approve! Sugot kayo ko, dugay na kayo ko naghuna-huna niya na. Abi ko ninyo, Alvin, Ricky. Labi na gid ka, Ricky. Kaya baguang ka. Kinahanglang ikaw gidunta ang mangunay pag duma at iman dito sa negosyo na ko sa Manila. Uyon ko na na ba? Uyon ko na na. Sa ato ba? Ako na lang mong kuyog nimo sa bukid pa. Kay gusto sa kumutanaw na atong bagong rest house nga imong gitukod. Kinsa mang bisita ha? Ada, anak ko na ni Mr. Maturan. Gikan ko na sa Manila. Matud para bang tatay? Asyuso pa ko na kay kang Ricky. Arang-arang pa mo kuno to si Ricky kay sana niya. Naunsa man ni si tatay, oy? Manong iya man pabisitahon ng mga hambugiro din sa ato? Bitaw. Mas hambugiro pa man ganing to si Ricky? Labi naghana. Maulagi. Hoy! Kini, asa mo? Bibi. Ako'y guyo na na. Sungayon niyo ng mga aning baka na. Kamu ba mga anak ni Noy Dencio? Ako si Alvin, ikso ni Ricky. Tara, uban ko ninyo og panugway. Tara, ato na ta. Ano madlog mo muna ko, di bitaw ko mangunsa ninyo. Tara. Tamday din hinidaghang gwapa. Abi na ko sa amo rada, na Buyag, oy. Huwag yun mo kilainan si Ricky. Kasi may kalainan, God. Katos Kuya Ricky. Kalayo rato na ko, oy. Kato, di ba masulti babay? Talawan. Gisultihan lang ganin ninyo nga nanaday mo yung mga uyab. Tuwa, hingsirit sa Manila. Kung di na tumubalik tingali. Tanak
oy, mamawali na ta. Kadyo talen. Nalang ko yung pangutanan ni mo. Unsa man? Tinood bang nano mo yung mga trato? Tinuod bitaw. Kay magbakak tayo mi. Hasta sa Flor? Di ay ha? Pero di ko matuo kung di ninyo isulti ang mga ngahan sa inyong uyab. Maon di man ka mutuo. Matod di mo kay mga gwapa mi. Nya, nabago day mga gwapa nga wetrato. Tara na nang Lin, oy. Dili mo makadaman ang mga babayana. Duhay nung ulitaw nila. Gitagsaan na sila si Helen og Flor. Nya, mga gwapo. Guwapo! Parehas at nagingan lag Ricky. Giingnan to bitaw mo. Ay magpatugay. Ay pagmangita mo glain. Dagan ka man lagi! Hoy! Ay magdagan! Balik dire! Kontista! Ha? Balik! Nausa ka! Wanoy? Naglagot lang ko. Dato ko no siya. Huh? Anong leg dato? Oy! Wag yung mo daganan itong tawa na. Zero mo! 100%! Mayaw tugod to. Oh, kamo. Malas. Ay ba pag nga nanoy timoy ha? Mahimo biya nga karon pila kadlaw. Paliton kong kalabira to na. Laki pang yan kag. Oy! Kamu na gulyat, no? Ang bata lang bubuntag. Dato ko to siya, God. Niya ka mo, huwag yung ikangho. Huwag mo yung daganan, oy. Len! Magdali, oy! Oh, anong yaman ka din siyo? Ni Pauli kong sayo mo day, kay importante kay ni. Paano man? Gisultihan ako ni Mr. Maturan nga kanambay ang atong puyan gubuna kay ana tukura ang ilang rest house. O pabalhinon ta dito sa laing bahay nga iya na kuntong gibayran. Nahala, tana. Sabuton ta mga bata, tana. Tana. Nasulban. Nasulban na. Sulban na. Sulban na. Sa? Unsay nasulban na? Usa? Gidamhat tingali ka sa sulban. Nasulbad na! Nasulbad na! O ano ito mo? Ang among problemang duha ni Goliath, mahitungod nila ni Florog ni Helen. Natingalig doon ay mangulit taon nila. Nasulbad na! Hasta ang problema, mahitungod sa kanding nga, o paano mo ikita? Yun na, wak ko kasabot na. Wak ko makasabot niya na. Nganong na-appeal man ang kanding? Sagdi na lang na wak kang kasabot. Basta nga akong ikingon kanimo. Nga kanang balding akong gitipigan diha. Ayaw ginagkilab ti ha. Importante kay na. Kay ikaw naman mura kag batang may buot, pataka lang kag panghilabot. Baldi na sab. Nangabuang ng mga tingali mong duha si Goliath. Nagtimoy. Ayaw lamingan ligbuang ha. Basta gikan karon di namin magkuyog-kuyog si Goliath. Magiyahay na mig trabaho. Si Goliath may mangita as kanding, ug ako mo'y mo bantay kang Floro kang Hilit. Ano na ta mamuyo, Nay? Uy, saka na mo rin. Nganong katukay mo rin? Mo ni bago na tong puyan. Saka na. Naunsa ka, God? Patay na tingali, oy. Hagbaya pa, kadugay na na ito. Sagdi lang gud ni Purok. Basin pa dahil doon na to iliwat. O sa'yo mong una kung patay na to. Sagdi lang. Basta ang pangutana lang diya, noy. Nga may bawaan ako kung sa paglubong diya o sa diyang gilubong na ang imong lulo o gain na itong mong kanding. Sige lang. Tamisan ni mo, Linoy.
Si tamis. Oo nga. Hindi bang saging? Tamis kayo. Saging? Sige. Patuan ko na. Yo. Hanggang inday mga saging. Lin! Nasa anak ni Mr. Maturan, si Alvin ba? Kumusta mo, Ellen? Flor? Maayo man. Dali, lingkod. Oh, haman ang inyong nanay. Tuwa pa sa sapa, naligo. Nanang niyaman ka. Kaya nga nakog sa Sabado ka pa mo anhi. Kuyog ni tatay. Dili, oy. Isa kung sa adlaw, makaanhigi ko din nila. Binakay ako gigipiyalan ni Papa sa pagtrabaho sa mong rest house, deha. Inyo ni boy? Dili, oy. Si Tiban ni. Amigo ni Namo. Kuan, amo ni siyang silingan. Hello, Teban. Abiro ba ni mo, Flor? Naitiban sa mo nga, tindirog ka ng ginamos mga mahong. Nya, di mo na siya tindira gamahong. Buutan mo na siya. Katong tiban sa mo, buutan sab to. Pero pareha lang sila nga, butikulon og naong. O butikulon kog naong. Pero nagsali ka bang dato ka? Nagtuo ka ba nga kamo mga dato ay kamatayon? Wa pa ganibawi kung mamatay tan duha. Unya tuparo na nga tong duha ka kalapira. Mas gwapo pa na akong bagol-bagol kaysa imo ha. Dahil Flor, Lynn, adto na ko. Kaliot lang. Usapan na din ha. Sa imong pagtuo ni Tiban, madanay ka sila si Flor o si Hili niya ng mga tao nga misita nila? Apay siguro, Guliat. Ano? May siguro. Nga, gwapo man. Dato pa. Napayaw to. Tinaod na. Kita, di pobrihan na to. Puro tagilagang paut. Pero kanang nangulitaon nila, kwartahan, klaro yung dato. Mao nga inoon, dita mo atras. Dita mo sibog. Maninguha kita. Kay kung makita na to ang kanding, siguro ng milyonaryo ta. O kinig ka milyonaryo na to, ipaplastic surgery taning na itong mga naong. Ha? Unya ka na imong naong, iparitukin ang amura niya kag si Edgar Mandi. O kinig ako, mura sa kong si Gisto ni Alarcon. Oh, pati kay Lay! Balding ko. Ika, Flor, pwede bag hukasan na to imong dughan? Hindot, ikatanawon basta makita imong dughan. Sige na. Ay, nagbuhatan na mo ha? Kumabuhatan ni mo sa babay, ayaw na mo. Gawas sa mga karaan nga butang. Gubaon ang bahay, oy. Iluwa-luwaan ang mga ganito. Pagka kay sabog. Unya, wa ka kita dito kwarto nga murag, kwarto nga puyanas kanding. Kuang gul ka matingali tibada ka? Ikaw, unsa man? Higog makakanggulyat, no? Sa badiha eh. Anong diretsoon man kunin mo pagpangutanan ang higugma ko? Para naluoy lang ko. Unya, kanang kaluoy. Di din na paingon sa gugma. Hoy, lahi ang kaluoy, lahi ang gugma. Mga tawag na mo. Sige, unsa bang gugma-gugma naman inyong giskuta diha? Nay, di bang kaluoy lahi na sa gugma? Maluoy ka sa taong himalakyon, sa taong dinaog-daog,
apan dili ka mahigugma. Mahigugma ka sa katahom sa buwak, sa kanindot sa huyuhoy, apan dili ka maluoy. Busa, lain ang kaluoy, lain ang gugma. Natanawa, di ba lahi ang kaluoy, lahi ang gugma? Pero makaura ng daan paingon sa gugma. Nananaay na mo paglayas ni. Hatog na mo kilawang ng gabi ay. Tignan mo. Nay, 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 bangun sa, bangun sa, bangun sa, bangun sa. Sunog. Sunog. Bangun sa. Tanawa. Ha? Tanawa. Tanawa ko. Tanaod. Dili ka sana ba? Masilahom. Sama. Ugma na nato ipan ng kwarta. Ugma sa buntag. Hindi ko sa kumata. Ang alam mo sinina, itabon mo. Ha? Uy, di para ba yung usik na ko? Ugaw na nga. Bisa nga. May multa de floor. Uy! Len? Anong niaman mo? Uy! Uy! Itibang, kulihat. Anong niaman mo? Yami, floor kayo niya may dang regalo. Para ninyo ni Helen. Ug niasa sa imong nanay day. Wala mo yan, tatay. Naasa. Iban, kuan ka na. Naara ba akong tatay? Ha? Nay. Kunti na! Ko ano kining ni para ni mo regalo noy. Hatagi ko lihat, hatagi. Imo ni noy. Husto kay nimo. Ni Oy, di mao noy. Di na mo gulit, taka ka lang. Turun. Sumo ka. Nga buang mo! Pamatsyon sa mong kuwanggula mo! Noy tiban. Yeah. Hingi. Siba. Ret.
Buhay mo. Ito man di na. Bubuaya. Daanan ni Don Andres Berlio. Mau ba? Uy, mura man nagpasungas baboy. May pinapudya, may pinapudya. Ha? Nasini, tuloy ka Andres Berlio dia, natagbaw ka. Susinatang mga buta na makagyan na ito. Ako nasa ito pagkita ka din. Hindi na din. Uy, sa! Hindi ko eh. Sus, abugaw. Sus. Uy! Saan na na eh? Librito. Librito? O, gulat. Sa ato pa, libritan doang, librito. Buang. Ako sa na. Sa galing. Di ako basan, di ako basan eh. Uy! Sigot ang kahibulungang kantin. Mau na nagulat. Mau na ni ang may tungod sa kanding makahata na tugiat ko na yung kinikading. Ako basa. Ako lang Ako basa. Ayaw, ayaw. Ako basa. Ayaw, ano yan ako eh. Ang ibo. Ano yan ako, ano yan ako. Sige sa... Oh! Ang kanding ng gulat. Hain ka ron. Harita. Hello, Pugi! Haha! Very handsome, ha? Handsome na mukha, parang gorilla. Tiban, my friend. Kalimti na to na itabo na to. Let bygones be bygone. Kumidya ra to ako. Ah? Bito sa tayo kaso na ako. Okay lang. It's alright. Ha! It's alright. It's alright. Men, Flor. Pag-ilis mo kay ato sa auto, na ako'y gasa nga ihatag ninyo. My friend. Maubal sa me, my friend, ha? Because we are the bodyguards of the ladies, ha? Tinood na, my Okay friend. ba, my friend? Because we are the world. Sinina, isulog ninyo dayon, ha? Pariya lang silang duha, pero lain-lain o color. Lain mo. Ayan sa diya. Salamat. Sumimahin mo na to, be. Kung di na ito kitas go, kasama ta ba doon? Gulat. Ang libro na biya itong basahon. Oh. Ang sugilanon ni God. Ha? Uy. Ako man di na itong basa, no? Oh, ito yung pumabasa na to. Hindi, ako yung basa, no? Ako yung basa, no? Ako yung basa. Ang langob sa Karagala. Langob sa Karagala. Usa ka langob nga talagsaon.
Usa ka adlaw ni ana samtang nangita ako wa ko bati kabayo ni Don Clemente de la Cuesta, nahisumok ako sa maong langob. Gumikan sa kahadlok nga wa ko igkita ang kabayo o ako bati sigurong kasab-an ako sa kanhi kong agawn. Dito ako nagpalabay sa kagabion sa maong langob. Bibi ako na si Pasada. Ay, murtrili na kayo. Amati lang ko, Dave. Ako lang sa mga Suspicious na kayo. Suspicious lagi. Full of romance. Amati na ya. Wa ko batia ang kahadlok. Og nakatuog ko. Nakahukom na lang akong dili gyud mo pauli sa akong agawn. Kay lagi siguro mangyong silutan ko. Apan sa dihang nahinanok ako, gipukaw ako sa tingog sa usa ka babay. Ug sa akong pagmata, mo'y akong nakita ang usa ka matahom nga babay. Matahom nga babay na eh. Taas ang iyang buhok, ug ang sinina siya, ug nagsinina siya sama sa usa ka prinsesa. Mipahiyom siya kanako, og unya, miingon siya nga dili lang kuno ko mahadlok kay iya kuno kong higala. Tanak ko ni mo eh. Angay ka man ni Landong. Cuman, nagalungag na ta? Lungag. Way kahoy! Monil. Kamagandam da. Kining, ngay ka diyan. Doon na di ko ipangutanan ni mo. Unsa man? Karaan ka magyong bugoy. Kining, nakatultol ka ng langob sa karagala. Ganong nangutana ka man, anak? Maulang gid na iti mo eh. Kining, naibaw ka ba ng langoban eh? Mga tumo? Suwayin ang yung tupita. Daghan ra bang disgrasya din ha? Ato na to sudong ang gibuhat ni Don Andres nga matuog ta dito. Matuog sa ta dito, Gulyat? Oh, saan di ay? Nalimot bakas giasoy ni Don Andres dito sa libro na eh. Nga samtang natuog siya, gipukaw siya sa babae nga gingan Diana. Ha? Limot ka na? Di na mga Gulyat eh. Ngano ato ba itong sundo na gibuhat ni Don Andres Bernijo? Nakita na hibaw naman takay na magpuyos Diana. Ano kayo na imong tinuyo na kayo na? Mura nagkuhan. Planted evidence. Aw, usam niya itong baton nito na eh. Paminaw mayo ha. Ato nang dado ng balde ni Kot. Atos langob. O gatong inon si Diana nga. Atong iuli niyang balde. Oh, nga naman eh. Why? Pagkakrakatuwa ganin mo, silbi lang ng paon Gulyat. Aron mo guwa si Diana. Total, iya man ginangkuhan. Iya man ang balde. Aron mo singon niya na, makaingon si Diana nga mga anis tang duha. Di ba? Sakto sa no? Bright yung ka nito na. Murag yung agsimak sa urban. Unsa man? Andam ka na ba? Oh, andam na ko, Noy. Pero, Noy, magsabot na ta. Unsa man itong sabutan? Noy, magkuptan na yutas kamot inigsuod na to, ha? Unsa ka ba? Unsa ba magkuptan eh? Basta magtupa lang itang duha. Di lang ta magbuwag. Tanabi niya, giano tas baha. Mudagan pinuong ka niya, biyaan ko ni mo. Biyaan, good.
Anong biyaan tamagang kita may kuyog din eh? Ayaw kahadlok. Oh, yun na. Doon na di ko'y orasyon nga ninumduman gulat. Magamit na kini. Nga di ano eh. Bi, pagkupihata kaya ito na sa kuhon. Kaya sa lamok din niyo eh. O sige. Tudloan ti ka sa kong orasyon. Paminawa sa kuha gini. Igusom. Dili maayo gulit nga mugamit ang orasyon. Kaya ito ning tawag ko sa Diana. O gato ning orasyon ang kanang orasyon para manapawa sa mga diliingon na to. Di na mo pakita na to sa Diana. Di na ito mugamit ang orasyon. Aron mo tungas, Diana. Oo, di ano. O sige. O sige. Sudlong tanan ng langog gulat. Let's go. Let's go. O sige na, una. Ladies first. Ladies first, wow. Pero, gamit kayo po tag-igusom para humawa ng dagang ilamok. Igusom. Noy, puyaw din eh. Langob sa langkara, Noy da. Ako sa di pangalan ni Luban eh. Karagala. Karagala di eh. Nakubag langkara. Ay, kami. O sige, bahala na di. Dali. Dili lang ito, matagal na. Pampang. Yawan ako na yun, ako magmao na to. Kalawa na sa di mo ngayon. Madlog magkawingig mo na na yun. Ngingigil mo na na yun. Uy, bintang ni... Uy! Dagutin mo sumo. Tingin ka yan. Dagot. Uy! Susunod ka mo ba kang tigong mo? Oh, tao! Nasa pagdag. Nakakabalain. Sige. Kulit. Kadako nila mo ba? Uy! Oh! Ang atong tingog mo banda-banda oh! Uno da! Isa ba? Tubag na yun! Tiban! Ikaw rin! Oo, ikaw. Tiban, guwapo! Gulyat, guwapo! Tanas ka! Ay, nalagsing dito. Nasukot mo na po yun. Hindi kasama kita. Uno. Balik. Sige na. Sampit na. Gangan ka niya. Noy, uwa pa yung ka na ya? Sa ka pagkadugay ba mo? Sampit. Sa nalakjo ng imong lak niya. Sige na. Karakala! Karakala! Sige. Nga doon karagala may isang piti mo, nga kanang karagala, mo maningaan ang nilang uba? Ang imong sampit ron si... Diana! Oh, totoo. Nabali mo yun ako, Noy. Kuyawan mo ko. Kuyawan mo na nagkadaot mo da. Kaya ako nalang sampit. Ako lang sa piti, ako lang. Diana! Diana!
Gribos ko ron. Loy, basi malusot nila ko, Loy. Magawas na. Ayan, Loy. Suntok.